Sugod og restoration si Master Madsay aning ZZR 1100. Sugda na to og limpyo. Ingon man siya mo kuno ni pinaka best para palimpyos motor. Salig ta. At scientist. Anya, ang project daw ni Pohon is usahon ang carburetor para dili kay hassle. So giandam na diri ang carb, diri. Ingon sila racing man daw ni. Pwede ra ni eh. Carb daw, di ka na ibaon na sir? Oh, di ba? Ingon man ka i-single carburetor na lang siya para di kay hassle. Oo. Believe ko eh. Yeah. Manifolds tambot so mo ni ang U-bend para at least kuan ba? Kanang kuan bitaw upat ka buok. Yeah, kani siya kay mo kuno ni ibutang sa kuan kanang sa tawag kaning diri bitaw. Symbol race kay kuan nanotechnology daw gagmay. Believe ba na ko aning Madsay eh. Napayuban diri mo kuno ni ang engine sprocket kay luger kuno kay aron inig tungas makawili kuno on the 6th gear. Thank you master. Asam to kaya padayon tag limpyo eh. Kaya unsa to ning wet wipes master the best palimpyo kung mag-restore kag motor no? After ani may nana na siya kasino. Sige. Enjoy mo dira. Patuora ko unsa sulti Madsay. Bye.